Hapit na jud ang pista sa palumpon. Murag usa na lang ka semana magpista na ang palumpon. Ug mao ni ang pagsuod sa palumpon. Daghan ang mga bitay-bitay sa ibabaw. Mga dikolor na ay green, na ay violet, na ay yellow, na ay puwa. Lain-laing color lang nagkabitay-bitay. Ug na ay nakabutang welcome palumpon. Mapista nila dinhi na ay naka signboard sa ibabaw. Unya ang kanang dili makauli nga taga dinhi sa palumpon mao na ni karon ang palumpon, ang pagsuod sa palumpon. O kanang kaniadto nga modayo dinhi sa palumpon kunting pista, o mao na ni ang palumpon karon. Daghan ang tao, daghan ang palitonon. Kay kaniadto daghan jud kaayo ang modayo, bisag karon daghan kaayo ang modayo dinhi sa palumpon. Bisag wa sila mga kwarta, basta makadagkot lang na alang sila pamasahe, basta makadagkot lang sa simbahan. Kay nindot man kaayo ang simbahan dinhi. Perting nindot ang simbahan dinhi sa palumpon. Ug ang uban naman pod sila bisag na alang sila kwarta nga pamasahe, okay na kay na may kasagaran mga bahay dinhi sa palumpon, magpakaon man jud sila dinhi. O nakatawa pa ko atong pasahero namo nga misulti siya nga maayo pa daw ang palumpon kay ang tanan pang mga bahay magpakaon daw sa mga pobre. Halos-halos daw dinhi sa palumpon mga bahay magpakaon muna ang daghan kaayo ang monganhi. Di pareha kuno sa Ormo. Oh, muna ako nabatian sa pasahero namo. Kay may pa kuno yung palumpon kay mga bahay kuno dinhi magpakaon jud kung naay kasagaran jud dinhi sa palumpon magpakaon jud sila sa modayo dinhi sa palumpon, mamista dinhi sa palumpon magpakaon jud sila mo nang way kapalakan ang monganhi kay naman sila kan-an di man parehas sa kaning sa Ormoc nga anha man kas restaurant jud mo kung wa kay kwarta dili jud ka kapamista kay wa man kay kakan-an mapasmo ka kay anha man jud ka sa restaurant di man pareha ni palumpon nga tanan-tanan jud dinhi mga bahay magpakaon. Ug unya mao na ni update ang terminal kani adto sa jeep, sa bus, sa van mao na ni naay mga tinda na ang nakabutang dinhi na mga laing klase mga tinda, lain-lain lang klase na ay casing sa cellphone, na ay mga sanina, na basta daghan yung mga tinda dinhi dapita, mga sanina sa pambata, kurtina, na ay punda, na ay bedsheet dinhi, basta lain-lain lang klase dinhi nga paninda. Mao ni ang terminal kaniadto. Unya ang mga bus, mga van, mga jeep nga biyahe dinhi gibalhin lang usa kay naay gibutang dinhi nga mga paninda. O mga paninda na ang nakabutang dinhi dapita. Ug daghan kaayo kung mungari ka sa kaning kuan, mungari ka sa palumpon, kung mamista ka puhon dinhi sa palumpon, malingaw ka kay daghan kayo mga paninda o pagdalag kwarta o budget nimo kay maibog jud ka dinhi sa palumpon perting daghan na jud palitonon pero mga brato mga palitonon nila dinhi labi na mga ukay-ukay na mga brato lang ilang mga palitonon dinhi kay mga dayo man ni sila dinhi mga lain-lain lugar nga naninda dinhi sa palumpon. O pagtiman ninyo pamalit dinhi dapita pwede mo ngadtog simbahan manimba usa managkot. O ang modayo dinhi dapita ang importante nila ang pagdagkot pagsimba man sa simbahan. Salamat po sa inyong tanan sa pagsuporta nako permente. Love you.